Balitang Espesyal. World's oldest octopus fossil nasuta nga di tinuod nga pugita. Si Katropang Raybox sa report. Gipamatud-an sa bag-ong pagtuon mga katropa nga ang Polsipia mansunensis nga giila kaniadtong pinakakaraang octopus sa kalibutan. Dili day tinuod nga octopus kundi mas duol sa Nautilus. Suma sa mga siyentista nga gipanguluhan ni Thomas Clements na diskubrihan nga lahi ang porma sa ngipon sa fossil nga dili angay sa octopus. Aron masolbad ang misteryo sa gitawag nga weird blob, gigamit sa iyang research team ang synchrotron sa kinika-advance nga teknolohiya nga nagamit og paspas nga electrons aron makahimo og kahayag nga mas hayag pa sa adlaw para makita ang sulod sa bato nga fossil. Didto nila nadiskubrihan ang usa ka ribbon of teeth nga gitawag og gradula nga makita sa tanang mula sama sa Nautilus ug octopus. Apan nagkaplagahan nga ang matag linya niini adunay 11 ka mga ngipon samtang ang octopus kasagaran 7 o siyam ra. Ang maong binuhat nga nadiskubrihan sa Mason Creek una nang giila nga octopus niadtong 2000. Apan doge nang gisgutan sa mga eksperto tungod sa bag-ong kaplag gipahibaw sa Guinness World Records nga tangtango na nila kiniisip pinakakaraang octopus sa kalibutan. Anyway, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit pagid si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express. Balita